si Malang Hilin eh. Good morning, dadapod ko. Katulong adlaw ng dumog-dumog ni. Katulong ng bugno sa saging kaya nang hinog naman. Abin habag po doon na kusbay, di pa di ay. Tsata ka mga gagawas taga Cagayan o taga Cebu. Patong sa bilaran kay banding sa ekonomi sa sila mamalik. Ito may saging. Masaling dumog yun kaya sayang. Salamat Lord sa tapok-tapok. Nasa 6-4 na dito sa guwabi ng kumpito. Hindi na nga. Isiman. Sa pamilya na mo, ang nakating ang pura si Gabriel. Si Rudo. Sarap ako magtikaw-tikaw rin sa Isidro di ay kay Gahigagaw. Huwag makasabot sa Hingagaw. Hingagaw ka na Lenora, side ng tatay. Marshall, Macjon, side ng nanay. Dubli mo yung pagka-Hingagaw. Ginora, Ayuban, Bernaldis man na si Jas Daga pa. Sidang mamada ng Ginora. Manghod dito tayo na. Kaya na isa ng utana nga ang sa punong dapit na side sa pagkakaigagaw. Ang alam mo dito bag, side by side na. Kaya kapani Adon, manghod dinanay. Mama ni Nora, manghod dito tayo. Gets mo? Ang mga eksoon niya dun karon nasa na si Bro. Napapang larga. Patuon na pod ko. Sinsya na mabanhag radyung katay. Banhag na isang radyo. May namang sa test ng ka. Isin. Kubaan ko sige kay ko yung dahuna. Narian mo gud ni. Ang suman gahapon 120 ka buok para aptig palis. Kamusta mong tanan? Mampili sa taghap. Good morning. Ma'am Yuning Ayo. Morning ma'am. Mabinili ng saga. Kamusta mong tanan? Kung karon kamusta po ni Ma'am Vilma Makabalo. Good morning. Jeff Mendoza. Good morning, madam. Good morning, Auron. Napakasyon pa man. Karoon nagputos ako. Dinumagan. Kaya nalupad na po ko sa ito. Sa Isidro. Plano tagang Lunes man ron. Papanday man ang tagtiwas tani ha pagag wa man diha panday kay busy pod sa dumagchat ang higagaw nga atong ko sila ta dagan pamligusag nga hinog ato naming dumugon Saba ra yung tatay. Isa ka uyon sa akong komentaryo. This is the facts mga igalang ato nakuha. And my commentary, my analysis is based on the facts. Pagdam sila kasi makapirayta na ni. Nadam, dali mga
Alas 2 ray ang sakyan. Maluto na ni. 5 minutes later. Ay, palis. Nakusbay sa gagaw. Ngayon may gagaw na. Mga gwapa, from CDO, from Cebu. Oh. Kuan rami, pila kayo na tawanan kita. 7 years na po. 7. Mamanigi kami nag-reunion sa Dugay na ba yun? Dugay dyan, pagkita na ito, pa ka. Diyan di po ka, huy. Uy, dili, uy. Wala na ganili itong pagkuan. Ha? Ito pag-reunion din na ito. Oh, this 2017 na ulit biya mi dili. O, aman po ko. Awa di ka ato. Kung kita. Na si Aling, from CDO na si Zao, na si Zairels, ipalo. Oh, napod. Oh, yan suman di manang. Oh, lami. Masaingan sa imong pan. Alicia Luces Bertolaso. Nala sa ipalo. Ngayon darling na. Ala. Hi. Hello. Ngayon baby na. Job. Hi, Job. O, sa ko ano? Yot ludi. O, sa kabazi. Hello. Mainit sila. Sabi kayo yung suman. Salamat sa suman ha. Salamat Sa sa ulit-ulitin. Wala sa kapatang kita sunod na. Ha? Ano naman Uy, mo ulit. Uy, puhon. Masarap, masarap. Kutawa. Ikaw na. Ay, Job. Sabi kayo yung suman. Ani nga sa Kung ginumugan. mahal yung suman, Huwag dato. may suman Pila ko. mo yung nanin mo ng baligyan ng? Jis ra. Mo ba? Sulit juga alam. Usay na may lagi. Lami ka na Lagi, kayo. Ilaliman ka nakahurot kung tulo ka buok. Buyag mangga. Buya-buyan. Lagi gani. Iguhan niya ako pawin. Gahapon gani nga nanako gani ko sud ba. Katong gapon 125 to kabuok. Oh, Pagkapalis iwa na lagi na. Unsa man day nga gipang kuot man ang Wala dulo na, na wala wala na. kuot. Kaya kung tutong ka. Halata may bawa jud tani kita nanguot. Di man. Boss si Tiri nakakuan ba to? Kinsa Si si tire. Yuyo mo. Yo na pag-abot ba dito kay pag-abot ni sige di pang display ni ba to ti. Halingiwa na. Wala to kakaon siguro or nakakuan ba basta nakatago kung tulo ka buok nagkaon ko daan nanago pa jud kung tulo ka buok. Wala na nago kung Lami man jud. Wala makita ni Ninjo hindi nga mapit sa adlaw. Oy nag-upload. Pagto pag si Buo asa ka siguro pet. Molbo ala jud mo ati sawot. Mura pag tagbilaran mo balis siya. Wala sa kagayan. Asa ila? Pugol? Bulwa. Bayabas din. Ah, doktor. Le, bayabas yun na yan. Ito bulwa. Ang kanang rebels. Wala na labikado ko no. Ano, lagi. 5 minutes later. Hello, maayong gabi. Di alapod ko sa Isidro. Ito, maragwakwak ko no. Sinuwakwak na ko. Bitaw. Yung buntag ng sa tang igagaw, rin nga, ako na ko balik Cortez. Kasi, ako lang lingaw po dito. Narag ako ganiha. Dahil mo pa kong kuan. Wala pa kong dinimugan. Walang, narapog ko. Taari, namilo ko sa mga nilabhan. Kaya naman sila itong mga igagaw. Nalaman sila gilakaw. Wala ko muuban kaya. Okay ko panihapon. Mga igagaw nga so ni Jun Adjon. Taga Cebu o taga CDO. Sa ko. Milo, sa pagnilabhan. Ito. Si Upaw na ikag sa kuan, reunion. Kay Bibo ko no. Bibo gihapon, bisag kuwang, kaadyo, hawang. Hawang mo dito kay sa sign na mo naman kami ka
Gabriel, Queenie, Rico. Maglawan tag sa sunod og kuan na. Makompleto na. Aling ipamilo ha maling agi das ning aging adlaw ang ko ka baba. La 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 la. Ano yung birthday ni Philippine? Hanger na.